Ayo. Ayo. Unsay ato Day, palita ra gud ko, day. Unsa man imo? Napila man ka? Usaan ni day, usa kakahaan na kape. Kape sa day, Kani nga biskwit. kapira na ana mo. O kana day, usaan na day. Ya, biskwit sa day. Unsa nga biskwit? Kana lang bingo. Oh, Bingo ako aday, di ko nang rubisco. pila ka bingo? Duha lang day. Pila tanan day? 120. Ngayon niya ko plastic day. Naka plastic day day. Ay, kalisod ma'am, ano na ma'am? Salamat day ha, salamat. 121, 20 na lang. Naka 20 diha ma'am, ganti kag 900. Oh, nakoy 20 day. Siyo ma'am. Oy. Dala day oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Para ma'am ah. 9 na ba ma'am? Salamat day ha. Sige ma'am. Salamat. Day. Pila imong gihatag na kung sukli day? 900 ma'am. Kuwang man ni day oy. Kuan na man ni day oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lagi day. 7 ra. Awa na para gud day. Wala jud ko diri tanawa diri oh. 900 Oh, wala jud diri oh. Wa jud kay nang dalawa sa kalibor na ako to. Gihatag ma'am. Awi sa kalibor gyud 20 akong dala day. Nawa. Ako betong gihatag. Tanawa ihapa ra gud day. Ihapa day. 100 ra gyud ang gihatag na ko day. Mani ma'am. Awa ihapa wa jud ko diri oh. Tanawa ko daw oh. Diri oh wala. Na wala gyud oh. Sige mo pa na ko anong wa jud. Abasi natagak diha ma'am. Unya sa mga tanaw sa ako CCTV ma'am. Abasi natagak. It was at this moment that he knew. Tanaw sa ako CCTV He ma'am. fucked Abasi up. natagak to diha ma'am ba. Ayan na lang dali. Bahala kuwang ni 200 ay. Ayun na lang salamat na lang. Diha na lang to. Umuha na lang to. Mao na. Umuha na lang. Pangingilan ba? Ato na ko day. Balik ka niya ako tindahan ha. Kay ilabay jud ko nimo ta piruwer ba? Laron pa jud ko nimo da. Kita bisig asam sa naabot pangita. Ahakan babayang dako no, mangingilan man. Sus, masakpan ka na to bay dako. Kay half million ang reward ato. $250,000 million ta ni. Sinado kandado. Kwarta pa. Kwarta na. Man manigurta. Kita ra jud di ta magpakuyog kay masakpan ka na to. Kwarta na yun unsa may taong. Bumbog na ta ana. Makapang babae na ta. Makapang ir-ir na ta. Sino ba? Tutunan. Takpa ka nang dalakan na dyan. Ito ay naman ka nang ilan. Saan naman saan eh? Wala ay nagpalit ako. Sigarilyo ay wala ko nang ilan. Nagpalit ako sigarilyo lang. Nagkwarta na ka. Uyog ng barangay ko. Kwarta oy. Ang kwarta. Oh, ang kwarta. Kinilaran sa din mong kwarta ha. Wala oy. Ako ana. Ako ana. Oo. Daog ko na stungit. Daghan ako. Tungkit sa mong mata. Wala gini. Uy, tas barangay. Ato pa. Doon ka na sa sintaw magpaliwanag. Naamoy ko aliha. Naamoy warrant diha. Nga inyo ko na. Warat. Ginala pa rin warat. Lagi na ginala na ito. Warat? Pa rin warat. Oh, Barangay. kinahanglan ng warrant oy. Basta Ah. gani na ginay warrant. Di mami pulis. Tanod man mi. Oh. Tanod, eh. Oh, tanod. Ato na kas barangay. Dili ko. Ay, di. Buya na yun.